Mga yamyam kini sa adlaw nga tanan. Mga yamyam sa adunay hinigugma ug nawad-an ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Sa adunay mga uyab nga walay klaro, unta moabot na ang dakong milagro nga matagamtam ang usa ka relasyon nga seryoso ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Sa adunay mga trato nga hapit na nga malato, ila untang ipadayon ang dakong sakripisyo, bahala og magunto ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Sa mga babayi o mga lalaki nga adunay gihigugma, apan wala sila higugmaa, hinaot uyamot nga sila makaamgo, para mabuklad ang ilang mga mata, nga sila gidulaan ra ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Sa mga asyomero ug sa mga asyomera nga gatuo ug tinuod na ang gugma nga ilang gidaladala. Unta sila mapandul aron makahuna-huna nga walay padulngan ang gugmang tagna-tagna ug budol-budol ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Sa mga paasa sa gugma, uyamot maluluyon nga kapalaran. Sa mga paasang mga nilalang, unta sila magpuasa sa ilang mga binuhatan, tungod ug alang sa daghan na kaayong nasakitan, mga binuhat nga ilang gipanamas-tamasan ug gipatuo, ug sa kinaulahian gilimod na lang. Ug tungod niini ang uban buot ng pakamatyan. Intawon kaluy-an ug imo silang lamdagan ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Mga yamyam sa mga sungkaban ug ilugan sa gugmang giugmad sa uban. Sa mga iring ug batasan nga pirting mangabri sa tinakluban, mga kiriwan ug kawatan sa gugmang hinaguan sa uban. Uyamot maluluyon nga kapalaran, unta sa walay duha-duha sila makarma ug magabaan, kay kuyaw ug maligsan, matigsan ug makitaan ug masakpan sa tag-iya nga walay kalibutan, nga gikaon na diay ang giampingan nga sud-an sa uban. Lamdagi sila og pakit-a sa kahayag nga walay pagkapalong, ang mga iring ug batasan para sa tubig ininit, dili malapuhan ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Mga yamyam sa adunay nay gaantos ug sa mga nag-antos ug gilatos sa kasakit nga uyamot, o maluluyon nga kapalaran sa mga pagsulay imong ipaiway ang mga naghigugmaay. Ipahilayo mo sila sa peligro ug mga salaot nga maoy makaingon sa gugmang puno sa kagubot ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Pagampo sa mga wala nakasulay sa gugmang makalalaay, apan puno sa katamis ug kahamugaway, uyamot maluluyon nga kapalaran, ayaw sila pasulya sa gugmang gimahayan sa atong mga lulo ug lula, aron ang tinuoray nga kahulugan sa forever ilang masaksihan ug makita ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Pagampo sa mga naipit ug napaitan ug bitter sa gugma, nga gibang kuliya ug karon nangaluya, mga tawo nga napriso sa ilang kagahapon ug wala pa naka-move on, mga tawo nga hangtod karon ang gigamit ilang imahinasyon, misan dakong imposible nga ang maong gugma mapadayon pa. Uyamot maluluyon nga kapalaran, o diha sa imong dako nga gahom, sila imong palingkawason, aron ang bag-ong gugma ilang maangkon ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Mga yamyam sa mga nanigulang na og hangtod karon, wala pay hinigugma, magdagkot na lang kamo og kandila ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Mga yamyam alang sa mga bayot nga nangita og lalaki nga maoy mubuak sa ilang kalubasa og muukit sa ilang dragon seeds, lalaki nga maoy muhurot sa ilang abot sa ilang pagpaningkamot, lalaki nga muuyon-uyon aron ingnon
lalaki nga mopatuo nga sila gihigugma pag-ayo, unya di ito inigtunol sa hinabang mutalikod og biyaan, uyamot maluluyon nga kapalaran. Bahalag uwat-uwat ra ang tanan, unta imo kaming panabangan nga dili masulabian, kay puroy og nyag mapurdoy, ug mahutdan og didoy, mamura na unya mig mga itoy nga maglaroy-laroy, walay kapadulngan, walay kapaingnan ang atong tubag, kaluy-an mo sila. Ug sa mga wala na gayoy pag-asa sa gugma, dali magkuyog na lang ta. Di ay Tanduay, di ay MP Lights, Red Horse ug San Miguel, kita magtagay, magbinuntagay. Ayaw na lang mo anang gugma, kay usahay ang gugma swerte, usahay dedma, labi na kung bayot ka ang atong gugma, marka bahala ang atong tubag. Kaluy-an mo sila. Thank you so much for watching.